Pag-ampo sa managtiayon nga makabaton og anak. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Gamhanang Dios, nasayod kami nga matuman gayud ang tanan mong kabubuton. Busa ania kami midangup kanimo aron mangayo sa usa ka bilil hunggasa nga kami makabaton og anak. Sa imong kinaadman nga labaw pa sa tanang nahibaluan sa katawhan, ang tino nga makatubag, ikaw lamang niining among gipangaliyo po, tungod kay walay butang nga malisod alang kanimo. Panalanginan mo unta kami sa kahigayunan nga mahimong imong isig ka magbubuhat og tigpaganoy sa imong mga pagtulunan sa pagambalay sa sulundon nga banay sama nila ni Jesus, Maria o Jose. Bugti niining maong gasa ang among gihangyo, among isaad nga kami andam isip mga ginikanan, mugiya sa among mahimong anak subay sa imong dalan. Mahimong agusanan sa imong gugma ug saksi sa tanan mong kaayo. Hinaot pa unta nga sa maayo mong kabubuton, mahimo kaming takos sa imong pagtugot nga kami makabaton og anak nga makapalig-on sa among panimalay. Muhatag kanimo dugang kasibot sa pagpaningkamot ug tiunay nga mapahinungdan sa among mga pangandoy. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Santa Clara, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.